Hello mga amigo diha, kumusta mo diha? May buntag. So, mahaw. Natay pagkaon diri. Mahaw ta. Atong mga pagkaon diri pinubre ra gyud kayo ni, no? Bulad galing sa Siquijor, lungsod. Dito mi ganiya sa Siquijor. Sayo kayot. Manulan pod lungsod Siquijor dayon pinubre ra kayot, no? Makahinumdom ko ani mga kaigsuunan ug mga higala nga kini nga pagkaon sa gagmay pa mi katamong lula hilig to magkayot. Mo ni gitawag binagol ba, binagol. Tungod sa among dapog tuay bukag dito nga napuno gyud og kayot unya diha pud sa may kulon kami sa una, kulon ba, kulon. Inununan nga pirit. Lipay na kayo mi ani mga higala ug mga kaigsuonan, kauban ako kung igsuon. Mag-inat mi anang kayot, no? Nindot kayo, niya tukong mi atbang sa bintana. So inana ka malipayon nga mo ang kahimtang kaniadto sa gagmay padmi. Diha sa Balugo, Kampalanas, mao nay among pinuyanan diha dool pug baybay. Ay dahang mga pagkaon diha nga isda pod. Kining bulad nindot kay ni kay ipare sa atong kayot makahinumdum ang pugo ani sa una. Okay, salamat.